tungod niini mahimo kitang mga anak sa Dios, manununod sa gingharian ug igsuon ni Kristo. Ang sakramento sa bunyag. Usa sa sakramento nga maghatag sa kalag ug bag-ong kinabuhi sa grasya nga makasantos ug tungod niini mahimo kitang mga anak sa Dios, manununod sa gingharian ug igsuon ni Kristo. Kini usa-usab ka sakramento nga nagpapas sa atong sala nga panulundon o gitawag nga original sin, diin kita nahimo nga mga anak sa Dios o mga Kristiyanos. Usa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan ug himua sila nga akong mga tinun-an ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mga bunga alang sa tagsa-tagsa. Una, nagapapas sa salang panulundon sa tanang sala nga atong nabuhat ug sa silot tungod sa sala. Ikaduha, nagpaambit sa gibunyagan ug bag-ong kinabuhi diha sa Santissima Trinidad, pinaagi sa grasyang makasantos. Ikatulo, naghimo kanato nga mga anak sa Dios ug naghiusa kanato diha ni Kristo ug sa iyang simbahan. Ikaupat, naghimo kanato nga manununod sa gingharian sa Dios. Ug ikalima, naghimo kanato nga mga igsuon ni Kristo. Mga bunga alang sa tibuok simbahan. Una, naghimo kanato nga mga sakop sa lawas nga mistiko ni Kristo nga mao ang simbahan. Ikaduha, nagpaambit kanato sa misyon sa simbahan pinaagi sa atong pagkahimugso pag-usab isip mga anak sa Dios. O ikatulo, ang bunyag mao ang sukaranan sa kahiusahan sa tanang mga Kristiyanos.